Sa lalawigan sa Bohol, gihaya na ang usa ka tuig nga batang lalaki human nalumos sa balde niadtong Martes sa buntag. Anang reporting Mark Reggie Abella. Ako sa'yo, nalupay pa na akong bata, wana. Igo na lang sa paghilak ang nahimo sa inahan sa usa ka tuig nga batang lalaki nga nalumos sa balde nga adunay tubig. Ang usa ka tuig ug 7 ka buwan nga batang lalaki nakita ang nalumos sulod sa balde nga adunay tubig sa barangay San Isidro, Sagbayan, Bohol. Matod sa iyang inahan nga si Jonalyn, ang iyang anak nga si John Andrei, nagduwa kauban ang duha niini ka maguwang nga 9 anyos ug usa ka 3 anyos. Pasado 8 sa buntag niadtong Martes, misaysay ang iyang inahan nga namahaw pa siya niadtong orasa. Gitugon pa niya ang kinamagwangan nga bantayan ang bata nga gaduwa luyo silang balay apan giingong wala kini makadungog. Ayan ba nagduwa ya mata kay nag-ana ya ayan tilken nag-ana na. Sa dihang gisusi sa maguwang ang bata, nakit-an na niya kining nagtuwad sa balde o naguna ang ulo. Posible nga gikabot sa biktima ang basa nga t-shirt sulod sa balde ug midiretso pagkatuwad. Nagginhawa pa ang bata sa dihang gidali og dala sa ospital apan wala magdugay, nakabsan gyud sa kinabuhi. Ikaupat nga anak si John Andrei sa 5 ka magsuon ug gihaya na karon ang bata ug nanawagan og tabang ang magtiayon sa pagpalubong sa ilang anak. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella, Balitang Bisdak.